Okay, mayong hapon mga katil. So, handak na sa kahaponon mga katil. Na ako'y sulti sa inyong tanan. No? Kagabi na nagtawag sa kuwa nga nara siya tambal nga yun siya makaayo daw sa kuwagtiin. So, mga katil, ngid pangutana mga katil o pagpila mga katil sa isa ka bulan mga katil nga ininom nimo kay 60 man ka kapsul. So kulangan na lang piso para 20,000 mga katil. Antay ko at tapa ni mga katil. At okay magkayanta mga katil kay okay po itong tambal nga yang ikuan kay naminaw ko sa meeting nila gabi sa Zoom mga katil. Okay kay mga katil, daghan ang giayo ato nga tambal, mga cancer to mga lala nga mga sakit giayo daw ato nga tambal. Ano to gigamit sa Ginoo nga nakaayo silang balatian mga katil. Gusto yun ang tanak ko sulayan itong tambal mga katil, pero kaso wala po tayong kwarta mga katil na ako itong mapalit kan kay ito ang natay kita rin sa Facebook. Higo rin pang palit og bugas mga katil. Indot yun biyan ito mga katil kay upload na ito mga kwartaan na ito mga katil. So, bilang wala posible sa Ginoo na gamiton mga tao sa Ginoo nga maka-provide no ato nga tambal kay kabalo yun sa wala dito ta kabalo sa itong kinabuhay kung asa patutol. Pero nasayod ko nga hindi gamiton nga tao sa Ginoo nga makatabang sa ito ang kalagayan karon. So I hope na mga tao nga matabang sa ito nga makatabang itong kalagayan o nindot yun dato na ito masulayan ito nga tambal kay okay kay ito nga tambal kay kanang mga lala nga sakit giayo ato nga tambal ano nga unta ng tao nga mo hatag og para mapalit ko na ito nga tambal kay katong nag-deal sa kuwa po nasa sa gawas wala pa po siya gusto kita siya mutabang sa pa pero wala mo po siya budget good kay tapos siya dako po niya kinahanglan ano nga makasabot po ko niya ano nga karon mga ginakong mahimo nga istorya unta ng mga tao nga mutabang sa tuwa mapalit ko na ito nga tambal. Huwag ka na lang. God bless po sa inyong kanal. Paliwag kong share, follow.